nga nagbiya sila sa dautan nilang binuhatan ug ang Dios igsuon hallelujah naluoy kanila sa ilang gihimo. Mauna usab Ginoo igsuon sa atong nasod karon nagkinahanglan kitag kaluoy sa Dios ug kining ginapahimangno anato nga dunay kanang the big ones, dunay dakong linog nga may tabo, igsuon ang Dios lamang makakontrol na ng panghitabo, wa na lain. Bisan kinsa walay mahimo ang dili mahimo sa tao, mahimo man sa Dios. Ug mao na nga bisan pa ang atong mga kaigsunan karon, mga leaders sa Katoliko naghangyo gyud nga kinahanglan mudangop kita sa Ginoo sa mga pag-ampo igsuon tungod nining umalabot nga dako kay nga talagman nga may tabo sa Pilipinas kung ang mga katawhan igsuon magpadayon sa ilang binuhatan nga wa na gyud malipay ang Ginoo. O nga kinahanglan gyud kita moduol sa Ginoo. Ingon pa dinhi may mga kagutom og mga linog sa tanang dapit, kining tanan sinugdanan palang sa mga kasakit, sinugdanan palang ni mga kaigsunan. Kung nasinati na sa mga Palestinians ang kasakit tungod sa gubat nga nitabo sa ilang lugar batok sa mga Israelites na sinati na nila, kita pasalamat sa Ginoo nga diri sa atong probinsya wala ta kasinati na nang nasinatian sa mga Palestinians. Pero naanay warning sa Ginoo sa atuwa. Nakainomdom ko sa balita, bago pa lang nga balita migsuon dito sa Israel karon. Mao man ginang nasod nga din ang Dios dito, nasod mga diha sa napakatao. Gimahal sa Ginoo kini nga nasod, pero dunay sa maong nasubaybayan ako sa YouTube migsuon sa balita dito, dunay 4 years old nga bata nga nagpakita tong sa katawo siya. Og dunay gipasidaan og mo to ang hitabo maigsunan human pasidaan dunay dako kayo nga panghitabo sa Israel karon. Grabe ang ulan, kilat og ang resulta isuon dako kayo nga baha nga ilang sanatian. So nakita nato bisan pa sa Libya ang nagsalom kini nga lugar sa baha. Bisan pa katong nahitabo sa Mika, no? Grabe ang baha. Sa China, grabe ang baha, grabe ang mga katalagman. O karon mga kaigsunan, praise God, naaman day na sa Bible nga dunay mga panghitabo nga nining katapusan nga mga adlaw. O mao na siya ang ilanan sa kaduol na sa pagbalik sa Ginoo. O sa balita pa gani, o may balita nga si Donald Trump ingon pa katapusan nga presidente o nga moabot na si Antichrist, no? Manay akong nadunggan. So naman na sa Bible mga igsunan. So duol-duol na lang yun ta sa katapusan nga mga adlaw. O nakita na nato ang mga ilhanan na labi na dunay mga ilhanan nga mga katingalahan. O karon mga igsunan dunay katingalahan kay bisan pa sa Euphrates River. Kung nasayod ka sa mong balita, dunay sa video, no, imo jud nga gilang gipresent sa video ato gyud madunggan katong katingalahan nga tingog nga naa sa Euphrates River. Og matod pa ila tong gitanaw sa Bible og nagtuo sila nga mao tong daw ang tingog sa upat ka mga anghel, nga kining upat ka mga anghel nga ginapos dito gibutang sa Euphrates River. Maabot ang panahon nga buhian kini sa Revelation chapter 9, sa dihang buhian kining upat ka mga angels migsuon mao ni mupatay sa mga tawo nga walay patik sa Ginoo. 1/3 sa population sa kalibutan iyang pamatyon. So nana sa Biblia day mao ni nga sa atong panahon karon na nagyoy mga ilhanan og bisan pa sa atong nasod. Ingon pa dinhi sa Buhat kapitulo 2. Mao ning kahitabo karon migsuon tinuod jud ang pulong sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus, no, bisan usa ka kudlit walay malaktawan, ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang pulong sa Dios dili gyud mapakyas. Ingon pa dinhi sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 19. Maghimo ako og mga milagro diha sa kalangitan og mga katingalahan dinhi sa yuta. O milagro sa kalangitan.
adunay unyay dugo ug kalayo ug mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Dito sa Israel pagsilibrar nila sa kanang gitawag nga Purim. Sa dihang pagsilibrar nila, nakita nila ang bulan nga daw sama nas dugo ang kolor. O dito sa gitawag nga in River of Sydney, Australia man to, April 12 o 2025, ang tubig dito sa mga suba sa Sydney sa Australia nasama sa dugo. O sa April 13 nas YouTube migsuon ang Chicago River ang tubig na himong dugo. Mga katingalahan mo na nga ang science dili siya maka-explain unsay rason nga nahimong dugo. Ang Biblia ra gyud nagsuon maka-explain ana. Ingon pa din ibaliko nako, adunay unyay dugo ug kalayo ug mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako ug mahimayong adlaw sa Ginoo. So kini nga mga ilhanan karon mga igsunan nga makita na sa duha ka mga mata sa mga tao ug daghan na nakakita nini nagapaila kini sa kaduol na sa pagpalik sa Ginoo. So ingon pa ni Jesus no kung si General Douglas makaaktor sa dihang mibiya sa Pilipinas, misaad gyud siya nga ingon pa niya I shall return. Kay ang nitong panahon na ang atong nasod no, nailog naman sa mga Hapon o gigamman na sa mga Hapon, pero si General Douglas MacArthur sa dihang mibiya nagbilin sa og promisa nga I shall return. Nang mubalik sa og sayang balik dito sa Amerika nangandam sa og mga kagamitan na itungod sa gira. Grabe ang pagpangandam ni General Douglas MacArthur aron mubalik sa Pilipinas aron pagpawi sa atong nasod gikan sa gahom sa Hapon. O bisan sa tao pero natuman niya ang iyang gipanaad mga kaigsunan nga mubalik siya og siya nakabalik og mohinungdan nakita napawi gikan sa gahom sa Hapon tungod sa promisa sa usa ka general igsuon nga iyang gituman. Kung nakatuman man si General Douglas MacArthur nga tao lang siya mga kaigsunan, limited lang ang iyang pagkatao. Igsuon ko natuman niya si Jesus nga Dios, matuman gyud niya ang tanan niyang gipanulti. Ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang yang pulong dili gayud mapatkas. Mao na nga kining mga pangitabo karon katumanan kini sa gisulti sa pulong sa Dios diri sa Biblia. Ug mao ni nga sa ato karon naanay mga warning pasidaan sa Ginoo nga kinahanglan kita nga nangalagad sa Ginoo magmaynampuon matinud-anon kay diha lamang sa pagkamanampuon pagkamatinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo kung unsa man ang mangkatalagman ang atong kadaugan ug ang atong proteksyon na aragyod sa Ginoo. Motong gihimo sa mga Hudiyo sa dinang dunay ditret silang kinabuhi, nagampo sila og nagpuasa, nagdangop sila sa Ginoo kanasing-kasing og katong ditret silang kinabuhi, wala na mahinuon madayon og nabali na mga kaigsunan. Ingana ang Ginoo kung ang tao mo dangop kaniya sa sincero pag nangop iiway gyud sa mga katalagman. No nga ang atong nasod karon ampuonon kayo mga kaigsunan. Kita nga wala pa si Ginoo kung sa atong kinabuhi nakita nato nga ang atong kinabuhi wala pa gyud tay relasyon sa Ginoo. Igsuon panahon na kita makig-relasyon sa Ginoo, makigsuod kita kaniya sama sa gihimo sa mga Ninibay, mga dautan mingito sila pero naghimo sila pakig-relasyon sa Ginoo, nagampo sila, nagbangot sila sa Ginoo, inay nga pamuhon sila, sintensyahan sila, giluwas sila sa Ginoo, kaya natabaton sila og tinuod nga relasyon sa Dios mao ang pag-angkit kaniya. Ingon pa dinhi sa pulong sa Ginoo, ingon pa dinhi mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo, sa dili pa maabot ang dako ug mamayong adlaw sa Ginoo. Verse 21, Kabuhat Kapitulo 2, ug ang musangpit sa Ginoo maluwas. So importante gyud ang pagtawag diay sa Ginoo. Motong nitabo sa duha ka kriminal dito sa cross, si Jesus naman sa tunga. Kini nga kasinatian nila di na madugay
mamatay na sila physically. Nagbitay sila dito sa cross tungod sa kasalanan nga ilang gihimo, pero niadtong panahon na nga nagbitay sila, nagsinati na sila sa ilabihang kasakit og di madugay, igsuon mamatay sila physically og human sila mamatay physically, adto pa gyud sila sa impierno og didto mag-antos sila. Pero kining usa ka tawo nga dautan kayo kay kining ilansang sa cross mao day na silot sa pinakangilngig nga kriminal sa panahon ni Jesus. Apan kining usa ka dautan nga tawo mga kaigsunan, no, nakabaton man og paghinulsulon nga kasing-kasing o sa dihang ang usa sa kauban niya ginsulto niya ang Ginoo, gibadlong niya ayaw na buhata kay kining gihimo sa ato nga gilansang sa cross angay ni kanato kay naghimo man kitag dautan nya ningon pa magani sa apan kana sa tunga kanang tao nga as tunga nato wala na sa sala ug yang gibadlong og sa dihang igsuon sa pagbadlong niya napay say gihimo ingon pa niya, Jesus, hinumdumi ako kung maghari ka na. So mo niyang gihimo niya og ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Og mao dayon tong tubag ni Jesus sa usa ka dautan nga tawo nga nagpaubos sa Ginoo, nagsangpit siya sa Ginoo, Jesus, hinumdumi ako kung maghari ka na. Ang tubag ni Jesus sa maong dautan nga tao nga naghinulsol sama sa mga tubag. Karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Human niya ito megson katong adlaw namatay gyud physically sila. O katong kriminal namatay, si Jesus namatay, o ingon pa ni Jesus karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Namatay gilubong ang ilang lawas, pero sa espirituhanon nga bahin mga kaigsunan niadto sila sa gitawag nga paraiso. O dito giuban siya ni Jesus dito sa kailadman sa ilang sayuta, o dito nabilanggo ang tanan nga mga nangamatay ang ilang espiritu dito, o dito sa nag-adto si Jesus uban natong tawhana nga nag-ampo inay nga moadtog impierno kining tawhana giuban ni Jesus sa paraiso kay nagsangpit man siya kan Jesus. Ang pulong ang ngalan nga Jesus means Savior. Nganong naluwas man siya inay nga mato sa impierno kay ang iyang gisangpit mauman ang manuluwas. Ingon pa sa Mateo 1:21, mga naksag lalaki og paganganlag Jesus kay luwason niya ang iyang katawan sa ilang kasalanan. Mauni ang gihimo sa usa ka kriminal, dautan sa kaayo, pero kay nisangpit mauni ang mission ni Jesus ni Anisa aron sa pagluwas sa makakasala. Apan igsuon ang atong kaluwasan nagadepende sa ato pagduol sa Ginoo. Kinahanglan mo surrender kita, kinahanglan mo sangpit kita